Mabungahong kahampunon kaninyong tanan. Naara ko i-share na verse karon ug akong i-share na verse karon mga igsuon kay Proverbs 22:6 ang nagaingon dira. Train a child in the way he should go, and when he is old, he will not turn from it. Para din sa mga mama ug papa dira, ang but pasabot ani, atong tudluan atong mga anak og pagbuhat og sakto, maayo, samtang bata pa sila. Ato silang tudluan og maayong pamatasan, dili na tutudluan og dili maayo na pamatasan para modako sila na buotan, dili na bad. Kay mo na gisugo sa Biblia. So kamong mga mama ug papa dira, inyong tudluan ninyong anak og sakto, samtang matudluan ba sila. Kay kung madako na sila na walay gihapoy buot, dili sila makakaton og maayo, mabad hinungon sila. Pareha ng mga bata karon, gipasagdan sa mama ug papa. Sige lagtanaw cellphone, wala nagbasa og Bible, wala nagambo, wala na musimba, wala laging tanan. Sige dug cellphone, dili lang masugo. Sumud ako na mamabad. Kung samtang bata pa sila ug imong gitudluan sila, pagdakuan na maayo ng pamatasan, dili maayo na pamatasan, maayo din na pamatasan kay gitudluan man na sa inahan ug sa amahan. Kay ilang nahibawon sa bata pa, mahibawan pud nila sa pagdako pud, dili pud nila malimtan ang ilang gibuhat pagagamay nila. So ato yun ang tudluan og maayo na pamatasan. So pahinumdum lang ni mama ug papa. Ampo amping abante. To God be all the glory. God bless.